Atong likayan ang pagdaog-daog sa atong isig katawo, sa atong mga kaigsuunan, tungod kay dunay pagbadlong ang Ginoo sa Job 15 bersikulo 20. Ang nagdaog-daog sa iyang isig katawo magkalisod-lisod sa tibuok niyang kinabuhi. Mao kana ang pahinumdom sa Dios sa matag usa kanato igsoon. Gusto ka nga imong maangkon ang panalangin nga gikan sa Dios? Likay ang pagdaog-daog sa imong isig katawo. Likay ang pagsulti ug bati sa imong isig katawo, tungod kay dili gayud nimo maangkon ang tinuod nga panalangin sa Dios kung imo kanang buhaton. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong nga kung magdaog-daog ka sa imong isig katawo, kung magsulti ka og bati sa imong isig katawo, magkalisod-lisod ka sa imong tibuok kinabuhi. Apan kung ang Dios nahimuot kanimo, kung imong likayan ang pagdaog-daog sa imong isig katawo, imong maangkon ang panalangin nga gikan sa Dios. Imong maangkon ang kalinaw, kalipay o gugma nga gikan sa Ginoo. Dili gagayud magkalisod-lisod sa imong kinabuhi. Apan kung imong supakon ang kabubuton sa Dios, kung imuhang daog-daogon ang imong isig katawo nga imong igsuon diha ni Kristo, magkalisod-lisod ka sa imong kinabuhi. Dili nimo maangkon ang panalangin nga gikan sa Dios. Usa lamang kini ka pahinumdum sa matag usa kanato, isip mga Kristohanon. God bless sa tanan.